Masbatinia, Texas lover. Ako si Aurora Toledo, 64 years old. Okay, kung sa divorce, ako'y pangutanon para sa divorce, para nako maayo nga magkanaay divorce kontra sa kanang dili ba kinahanglan legal ang pagbuwag sa mag-asawa kundi man lang magkauyon nga para nga kada usa na ay kanang kagawasan ba kagawasan para nga dili na magka ano ba ang say tawag ni ini magpabilin nga mag-asawa may katungod ka daw sa nga di man lang magkasinabtanay dapat lang ang divorce nga mabalik sa Pilipinas aron nga magkanaay legal nga panagbuwag kundi man lang magkauyon ng mag-asawa para na ako maayo nga naay divorce ang problema lang gani nato nga na nagkinahanglan ana o gusto tungod sa kamahalo sa panalapi ba kaya dili matagan o tama nga insakto nga papel ang panagbulag sa mag-asawa nga di na magkauyon tungod kay sa pagkawalay sa lapin walay kwarta kaya para na ako magkayo sa magkanaunta sa Pilipinas na divorce Pilipinas para sa mag-asawa nga aron tawhay ang panagbuwag ba nga dili na magkahilabtanay usag-usa libre ba libre na magkausa kay magduha-duha man gud og bulag na pero tungod kay kasado dili gihapon matagan og katungod ang kada usa o di kasado pero na may divorce nga kuan ang tawhay gud may ginang legal legal ang panagbuwag kay kanang nagkabuwag sa ato padili nagkauyo na ay mga kanang pangugali sa kada usa nga dili ko uyon sa kada usa kaya og dili man kauyon mo na magbuwag dili man kaingon pinugsanay ang pag-asawa dili nga kasado magpabilin ka na lang gid ha tungod kay agwantahon mo na lang kay mag-asawa kay kasal man dili kay ingon nila till death do us part saan naman na till death do us part og pares na mong dili na magkasinabot kaya og para sa ako may magid nga legal may divorce ang Pilipinas akong panawagan sa mga sa Senado nga wala pa magka-desisyon may tungod sa divorce maghinaot ko nga unta ang divorce inyuhang paboran aron lang magkanaay katawhayan katong mga nanginahanglan ni anak tungod kay kanang kung wala na magpabilin nga kanang nga walay katawhayan bisan nagbulag na sa iyang kay walay kuan walay papel nga gunitan pero may divorce na tawhay ang usag-usa nga maghiwalay nga walay unsa pa naa ang paglaom sa mga senador wa sa kun naaranin nyo ang paglaom